Maayong adlaw. Karon mga bata, magtuon na usab kita sa atong asignatura nga edukasyon sa pagpapakatao o ESP sa grade 1 sa quarter 1 sa module 3. Mga bata, tun-an nato karon ang hustong pag-atiman sa atong kaugalingon. Ang mga butang o ang mga pag-atiman sa atong kaugalingon kinahanglan atong palambuon. Mga bata, karon andam na ba mo? Kung andam na, paminaw ka mo pag-ayo, aron aduna kamoy makatunan sa atong pagtulunan karon. Karon ato nang sulayan. Susiha ang mga hulagway kung ang gibuhat sa mga bata makaayo sa kahimsog sa ilang lawas. Sige daw atong susihon. Mga bata, atong tanawon ang kini nga hulagway. No, ang unang hulagway nga atong nakita. Unsa man ang gibuhat sa bata nga naa sa hulagway? Sakto, ang bata nga naa sa hulagway nagdula og lapok o nagdula og hugaw. Sige, tan-aw nato ang ikaduhang hulagway. Unsa man ang gibuhat sa bata? Ang bata ni kaon og masustansyang pagkaon tungod kay nakita nato dinhi nga adunay prutas. O, nakita nato dinhi og nikaon siya og lamian og masustansya nga pagkaon. Karon, hain man sa mga gibuhat sa bata nga anaa sa hulagway ang makapahimsog sa lawas. Sakto, ang hulagway nga anaa dinhi makapahimsog sa lawas tungod kay ang pagkaon og masustansyang pagkaon makapahimsog sa atong kalawasan. Okay, mangutana ko, ngano man nga ang hulagway dinhi dili man makapahimsog sa lawas tungod kay ang gibuhat sa bata nagdula og hugaw. Sa ato nang nakatunan nga ang hugaw nagdala kini og mga mikrobyo nga mamahimong hinungdan sa mga sakit. Busa ang pagdula sa hugaw dili gayud makapahimsog sa atong lawas. Timan-an kana nato mga bata nga ang hugaw anaa dinha ang mikrobyo nga makahatag kanato og sakit. Hain man sa duha ka hulagway ang imong sundugon. Sakto ang pagkaon sa mga masustansyang pagkaon sama sa gulay o prutas. Okay, sige. Karon kay ato nang nahisgutan ang mga hulagway. Unsa ang gibuhat? Sige daw, atong tan-awon kung duna ba mo'y nahinumduman sa atong gihisgutan may tungod sa mga hulagway. Sige, unsa ang gipang buhat sa mga bata sa hulagway? Isulat nato ang atong tubag sa atong mga module. Una, nagdula og lapok ang unang hulagway. Ang ikaduhang hulagway, nagnikaon og masos, tansyang pagkaon. Okay, sa letrang B, sa imong una-una, makaayo ba o makadaot sa kahimsog ang ilang gibuhat? Ngano? Okay.
na ang pagdula ug lapok o hugaw kay makadaot. Sama sa gikaingon ko na nga ang lapok o hugaw anaa din ha ang mikrobyo. Dili gayod makapahimsog sa atong lawas. Sa pa, ang pagkaon o masustansyang pagkaon kay makapahimsog. Sa kanunay ng gitudlo ni teacher nga kinahanglan, mukaon kita o masustansyang pagkaon. Mauka na ang mga bunga sa gibuhat sa mga tao, mga bata nga anaa sa hulagway. Ang pagdula sa lapok o hugaw makadaot. Ug ang nikaon og masustansyang pagkaon maka sakto makapahim. So karon sa atong nakatunan na sa unang pagtulunan sa module 3, atong ilista ang mga nahibal-an nato sa niaging leksyon nga unsa man ang daotang buhat nga angay natong likayan. Sige daw. Una, okay, mga daotang buhat nga kinahanglan natong likayan, no? Alang sa hustong kahimsog. Una, mukaon og junk food sa pamahaw. Angayan ba nato kining likayan? Likayan nato kini tungod kay sa ato nang nahibal-an ang mga junk food makadaot gayud sa atong kalawasan. Busa, ang atong kaunon sa pamahaw katugayong pagkaon nga makapahim. So, sa pa, mukaon kanunay og candy og chocolate. Angayan ba nato kining likayan? Ha? Angayan gayod tungod kay ang pagkaon kanunay og candy makadaot sa atong mga ngipon. Okay, sa baka ninyo ang naka-experience o nakasulay na nga gisakitan og ngipon. Diba sakit kaayo kung makabaton kita og sakit sa ngipon? Okay, so kinahanglan gayod nga ato kanang likayan ang pagkaon og candy og chocolate. Unsa pa, gamiton og usab ang mga nasingutan nga sinina. Mga bata, angay gayud natong likayan ang pagsuot na sa mga sinina nga ato nang nasuot, ilabi na kung gigamit kini nato sa pagdula. Ngano man, tungod kay aduna na kini mikrobyo. Busa kung imo kining suoton, dili kini makaayo sa imong lawas tungod kay mao kini hinungdan nga kamo magkasakit. Busa ang mga daotang mga buhat alang sa husto natong kaimsog kinahanglan gayud nga atong likayan. Sige, karon ang pagtulun-ang alang sa magtutungha, mao kini ang angayan natong hinumduman. Isulod kinik nato sa atong mga huna-huna. Hinumdumi kanunay nga ang hustong pag-atiman sa lawas makahatag og maayong kaugmaon. Unsa daw kadto? Pag-atiman sa lawas, no? Pag-atiman sa imong kaugalingon. Kaniadto sa dihang kamo gagmay pa ang mag-atiman kaninyo ang inyong mama nga maoy nagbantay kaninyo apan karon nga kamo ana-ana, no? Nakita na ninyo ang kausaban sa inyong panglawas. Kaya na ninyo nga atiman nun ang inyong kaugalingon. Sige. Para sa unsa daw ang giingon dini nga hinumdumi kanunay nga ang hustong pag-atiman sa atong lawas makahatag og maayong kaugmaon. Okay. Sige, karon atong susihon kining mga hulagway nga atong nakita. Tan-awan ninyo pag-ayo. Unsa man ang gibuhat ni ining mga bata?
unang hulagway? Nakita nato ang bata nga nanghugas sa iyang kamot. Mga bata, maayo ba ang gibuhat sa bata nga naa sa unang hulagway? Sakto, maayo. Tungod kay ang paghugas sa kamot, maka iway ka nato gikan sa sakit, ilabi na karon, no? Ilabi na karon nga adunay sakit nga COVID-19 nga pandemya sa tibuok kalibutan. Kinahanglan gayud nga kita magmaampingon, busa kinahanglan atong hugasan pirmi ang atong mga kamot. Una kita muhikap sa atong nawong o mukaon. Kinahanglan gayud nga hugasan ang imong kamot sa tubig ug sabon. Ha? Tubig ug sabon, labi na kung nakagunit ka ug mga butang nga ana sa palibot. Busa, makaingon kita nga ang gibuhat sa bata nga naa sa unang hulagway, maayo kini, makahatag kini kahimsog o isa sa atong angayan nga pagabuhaton aron atong maatiman ang atong kaugalingon. No? Ang pag-atiman sa kaugalingon, pagbantay sa atong kalawasan, kinahanglan gayud nga buhaton nato kini. Okay. Ikaduhang hulagway. Ang pagkaon sa okay, nang hugas sa kamot mo kana ang iyang gibuhat. Sunod. Nag-inom og gatas. Okay, kini nga hulagway. Ang gibuhat sa bata dinhi kay niinom og gatas. Mangutana ko sa mga bata, ang gatas ba maayo sa atong kalawasan? Makapahimsog ba kini kanato? Sakto! Ang pag-inom og gatas, makahimo kanato nga mudako ang atong mga panglawas. Makahimo usab kanato nga himsog. Usa ang pag-inom og gatas, usa sa mga pag-amping o buhat nga pag-amping sa atong kaugalingon. Okay, sunod. Nikaon og hula, nikaon og masustansyang pagkaon. Sagi kaingon ko na nga ang pagkaon sa masustansyang pagkaon makapahimsog kanako kanato. Busa kung mayon ka nga pagatiman sa imong kaugalingon, angayan gayod nga imong kaunon ang masustansyang pagkaon para ikaw mamahimong himsog. Ikaupat nga hulagway, unsa man ang gibuhat sa bata? Siya nag-ehersisyo. Kamu ba nag-ehersisyo sa inyong mga kalawasan? Tama, nag-ehersisyo kamo. Ilabi na kung aduna kitay klase sa inyong pagsayaw, sa inyong pasigduyog sa inyong classmates, sa dihang moingon si teacher, okay, manayo ta, nagpasabot nga, nag-ehersisyo ka mo. Ang pagsayaw, usa kini sa pamaagi sa pag-ehersisyo. Unsa pa? Ang kanang pagdula ninyo, no? Ang pagdula sa mga kabataan, isa usab ka pamaagi sa pag-ehersisyo. Nabuhat ba ninyo mga bata? Yes, karon mga bata, mangutana ko, maayo ba? No? Isa ba kini sa mga lihok na pag-atiman sa atong kaugalingon ang pag-ehersisyo? Sakto, kinahanglan gayud nga ato kining buhaton aron mamahimong himsog ang atong mga kalawasan. Okay ni, kini nga anaas sa atong mga hulagway, mao kini ang mga hustong pag-atiman sa kaugalingon. Unsa daw mga bata?
hustong pag-atiman sa kaugalingon. Unsa man kini ang hustong pag-atiman sa kaugalingon? Manghugas og kamot. Labi na karon nga dunay pandemya. Mukaon og masustansyang pagkaon. Muinom og gatas ug mag-ehersisyo. Mao kini ang angayan natong pagabuhaton ug pagasundon adlaw-adlaw. Kay kini mao ang hustong pag-atiman sa kaugalingon. Karon, tubaga ang mga pangutana bahin sa maong mga hulagway. Unsa ang mga gipangbuhat sa mga bata? Una, nanghugas og kamot. Nikaon og masustansyang pagkaon. Niinom og gatas og nag-ehersisyo. Makahatag ba kini og hustong pag-atiman sa ilang kaugalingon? Ang tubag, oo. Kay makaayo man kini sa lawas. Ikatulong pangutana. Angayan ba silang sundon? Angayan gayon. Oo, angayan silang sundon. Ha? Angayan gyud nga sundon sila kay aron. Kita usab mamahimong himsog. Kung himsog ang atong kalawasan, layo kita sa sakit ug maabot nato ang atong mga pangandoy. Makahatag kinig maayong kauma. Okay, karon atong tun-an kining mga hulagway nga anaa dinhi. Tun-i ang matag hulagway. Asa diri ang imong ginabuhat? Aron mapalambuon ang hustong mga pag-atiman sa imong kaugalingon. Butangi kini og check ang kahon nga gipili, ha? Sa kahon nga gipili nimo. Okay, karon tan-aw nato ang unang hulagway. Nikaon siya og chichirya. Piliun mo ba kini o dili? Ha? Dili tungod kay ang pagkaon sa chichirya makahatag ka na tuog. Sakit. Makadaot sa atong lawas. Natun-an na ka nato kini, no? Natun-an na nato kini sa atong lesson sa health. Nga ang mga laming pagkaon, dili ang tanan, masustan siya. Okay. Sa ikaduhang hulagway, piliun ba nato kini? Ipalambo ba nato kini? Ang bata nagdula-dula nga walay sinina. Ug naghumol pa kini sa baha. O, sa hugaw. Sundugon o ato ba kining piliun? Nga atong palamboon? Dili, no? Tungod kay dili kini maayo nga mga buhat. Ikatulo, ang bata nagdula og nagduyan-duyan, no? Sagi kaingon ko na ang pagdula usa kini ka pamaagi sa pag-ehersisyo. Pwede kininyo nga inyong pili. Okay, next. Ikaupat nga hulagway, naghugas og kamot. Piliun ka kini ninyo aron ipalambo. Sakto, tungod kay ang paghugas sa kamot usa man kini kamaayong buhat sa pag-atiman sa atong kaugalingon. So, check. Sunod, ang pag-ehersisyo. Check. Okay. Sunod. Karon. Okay. Kapila nimo mabuhat ang mga musunod nga mga buluhaton? Ha? Kapila nimo kini mabuhat? Aron mapalambo o palambuon ang gustong pag-atiman sa imong kaugalingon. Sige daw. I-check o kanunay ba usahay o dili butangi kini og check ang kolom sa imong tubag. Okay, una,
Nagahin ko og oras sa pag-ehersisyo. Aron mamahimong himsog ang akong lawas. Sige daw, unsa man ang gusto nimo dinhi nga pagabuhaton? Kanunay? Usahay o diri nimo buhaton? Siguro kabalo ko nga ang tanan gusto mamahimong himsog, busa. Pilion niya ang kanunay na kuning buhaton, teacher. Ha, kanunay na ko. Okay, nagaadto ko sa doktor alang sa regular nga pagpahiling sa physical o dental o medical. Mga bata, nagtuo ko nga sa panahon sa pandemya, ang iban sa inyo ha, usahay ra mo atog doktor, nga naman kay mahadlok. Okay, mga bata, atong ingnon ang atong mga mama nga dili angayon nga mahadlok ta nga mo duol sa doktor, ilabi na kung aduna gayoy paga batigon. Kinahanglan nga muduol gayud kita sa mga doktor aron ilang masuta og matanaw ang atong mga kalawasan, ilabi na kung adunay ginabati sa lawas. Okay, sunod, naghugas ko og kamot og tiil sa dili pa og mahuman og kaon. Okay, gusto ba nimo kini kanunay buhaton, usahay buhaton o dili nimo buhaton? Ang saktong tubag siguro, kung kamo ang pasultihon, unsa man ang inyo? Unsa man inyong tubag? Kanunay buhaton. Tungod kay ang paghugas sa kamot, usa kini ka maayo o gustong pag-atiman sa kaugalingon. Permi o kanunay ninyong buhaton. Sunod, naggahin ko og oras aron magpahulay sa akong huna-huna og lawas. Okay, kanusa man kini ninyo mabuhat mga bata ang paggahin og oras aron ako makapahulay og makapahulay ang akong huna-huna og lawas. Kanusa man kini sa panahon nga kamo matulog. Oh, mao gani ka na nga masuko si mama. Bingo si mama, tulog na, pahulay na ang uban, dili pagyud matulog. Pero karon, sukad nga inyo nang nabatian ang atong leksyon, ang inyong pagabuhaton nga buhaton kini ninyo kanunay. Ang pag gahin og oras aron maka pahulay ang imong huna-huna, busa matulog gayud kamo sa mga oras nga patulungon kamo ni mama, no? Kinahanglan nga ang mga kabataan makatulog kini og napulo ka oras, no? Nya panahon pod sa adlaw, kinahanglan usab nga makatulog usab kamo, magkaroon og nap, no? Nap, unsa man ang nap, hamubok mga pagkatulog, no? Pwede ka mong matulog. Ikalima, nagdula ko og mobile game sa cellphone sa tibuok adlaw o hangtod sa hapon. Maayo ba kini nga mga buluhaton alang sa atong gustong pag-atiman sa kaugalingon? Dili. Busa, kun ako sa inyo, muingon mo, dili na ako ni buhaton, teacher, pero naay bata nga magilak-ilak kay gusto nga magdula og cellphone. No, dapat dili na, no? Okay lang, pero usahay. Okay lang kung usahay. Mas maayo kung dili na gyud buhaton ang pagdula og mobile phone or game sa cellphone. Ngano man kay makahatag kini og dili maayong resulta sa inyong kalawasan. Unsa man nga parte sa inyong lawas ang madaot kung magsigi ka mong tanaw og cellphone? Ang inyong mga mata.
Sige, karon ato ng okay. Ato ng isulti ang angay natong pagabuhaton sa atong human niining mga pagtuon o kinahanglan gayod nga ato kining ibutang sa atong huna-una. Aron mabuhat nato adlaw-adlaw tungod kay kini mao ang makaayo sa atong kalawasan, kini ang maayong pag-atiman sa atong kaugalingon. Kung gimahal nato ang atong kaugalingon, ang atong lawas, ato kining atiman nun. Okay, paminaw pag-ayo. Ang kahimsog sa usak ang kahimsog usa ka bahandi, busa hatagan nato kini og bili, pinaagi sa pag-ampi og pagpabiling himsog ang atong lawas. Unsa man kining bahandi, no? Unsa man kining bahandi nga giingon dinhi nga ang kahimsog usa ka bahandi. Usa kini ka gitawag o kumuyon kag bahandi imong kadato, no? Kinahanglan gayud nga kini imong maangkon, no? Bililhon kung mingon ka og bahandi. Busa ang kahimsog bililhon sa nga tanan. Busa kinahanglan hatagan nato kini og bili pinaagi sa pag-amping, sa pagpabiling himsog ang atong lawas. Ilabi na karon. Sa pakinahanglan nga gahinan og oras aron makapahulay kita ug matulog og gusto nga oras. Adunay mga bata nga matulog late na sa gabi. Mga bata kinahanglan pag moabot na ang alas 7 matulog na na ang mga bata. Okay, unsa pa? Mag-ehersisyo aron mapadayon nga lig-on ang atong lawas. Kinahanglan usab nato nga muadto sa ospital o doktor o muadto kita sa mga health center sa inyong lugar aron magpakonsulta sa doktor kung aduna kay gibati. Dili lang kay pasagdan lang ang gibati. Gikalintura na unya giubo, dili lang gihapon magpa-doktor. Dapat kung naa kay kalintura, kinahanglan gayud nga muadto og doktor aron magpakonsulta. Kay dili maayo sa imong lawas aron matagan ka og hustong medisina o tambal. Okay, next. Sa pa, sa imong huna-huna ang pag-adtuba sa balay, tambalanan o health center o ospital sa inyong barangay, makatabang ba aron mahibawan o mapugngan ang imong sakit? Isulat ang imong tubag. Unsa man ang posibleng tubag dinhi? Ha? Unsa daw ang giingon? Mapugngan, makatabang ba? Oo. Matabangan gayud nga mapugngan nga dili maggrabi ang sakit nga anaa sa atong lawas kung muadto kita sa doktor. O kinanglan usab nga mukaon kitag masustansyang pagkaon kay ang pagkaon sa masustansyang pagkaon kay makahatag usab kini og maulian ka sa imuhang sakit, no? So makatabang gayud nga mo adto sa doktor kauban ang pagkaon og mga masustansyang pagkaon. Karon ato nang susihon, isulat sa blangko ang imong tubag, butangi og check kung ang kapahayag sa matag numero nagpakita og gustong pag-atiman sa kaugalingong kahimsog o X kung wala. Okay, unang bilang. Gamiton nako og usab ang akong sinina nga gigamit na sa pagdula. Sa imong una-una, unsa man imong tubag? Ang tubag? X. Ngano man? Ha? Tungod kay dili kini maayo. Ikaduha.
Gili kaya nako ang pagkuyog sa akong mga higala nga magdula sa tubig baha. Ang tubag. Check. Nganong check man? Kay gili kayan niya. Nagpasabot kong gili kayan, dili siya muuban o mukuyog sa iyang mga higala nga nagdula sa tubig o baha. Nganong man, tungod kay ang pagdula sa tubig baha, ma dili kini maayo sa atong lawas tungod kay ang tubig baha hugaw aduna kanay mikrobyo o mikrobyo nga makahatag kanato sakit. Ikatulo, tubig lang ang akong ihuga sa akong mga kamot pagkahuman ako gamit sa kasilyas. Ang tubag X, nganong X man? Ang teacher, maghugas man yung teacher. Pero ang giingon din niya sa pahayag kay tubig lang ang akong gamiton. Unsa day ang sakto? Kinahanglan mo gamit og tubig og sapon. Dili lang kay tubig lang. Tungod kay dili makuha ang mga hugaw kung walay sapon. Busa ang atong tubag X kay ningon man siya, tubig lang ang akong ihugas. Kinahanglan tubig og sabon. Ikaupat, gipabili na kung kanunay nga hinlo ang akong lawas. Aron kanunay, maayo ang akong bation. Sakto sayop. Sakto. Tungod kay ang pagpabilin sa imong lawas nga hinlo, adunay maayo kini sa lawas, makapahimsog kini. Ikalima, nanghugas ko sa akong mga kamot tiil gamit ang sabon o tubig. So, sakto. Check. Human ko na nakigdula sa akong mga higala. Bisan, ang pag-adto, ang pagkigdula, kinanglan kong mahuman ka na, manghugas gayud sa imong tiilog kamot gamit ang tubig o sabon. So, natubag nato ang atong mga pagsusi nga ana din. Okay, mga bata, natun-an na nato ang gustong pag-atiman sa atong kaugalingon. Kinahanglan kini nato nga atong palam, buon ug buhaton kini nato pirmi sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Hinaut unta nga ang tanan nga inyong nadugog karon nasulod sa unyong una-una aron dili na kini ninyo malimtan ug inyo kining buhaton sa adlaw-adlaw ninyong pagkinabuhi ug ang ibutan sa inyong kaugalingon nga kinahanglan gayud nga atong atimanon ang atong kaugalingon. Pinaagi sa pagbuhat o maayong mga buhat para sa para atong maatiman ang atong kaugalingon nga mamahimong magpabiling himsog. Tungod kay ang atong kahimsog kinibililhon o kiniusa sa atong mga bahandi. Usa mo lang katuhang tud sa sunod natong mga pagtulunan. Bye-bye!